Salamat sa prutas, Ginoo. Dirita mga idol. May sabana. Napuning kakao, katuning native nga kakao. Makaraan yun ba? Tamis daw ni ingon akong igagaw. Hinatag mo niya sa kuha. Ikan sa bukid ba? Kaya abrihan na to be. Uy, dara. Ano yung unod? Dagko ag unod eh. Eh? Tamis yun idol. Ang liso ani magamit ni mo og kukwa. Mo siya mag chocolate. Dara oh. Tamis. Dirita sa sabana. Ah, hinuga uy. Sus. Hinugaan eh. Ano kayo? Kuan yang lasa mga idol. Tamis nga naay gamay ng aslom-aslom. Yan ay pagkalabo. Taas daw ni vitamins. Yun sila. Ano to? Kini mga idol, ibilin po na ko ni sa kong kuan, mga anak. Kung sa kang mama, sa kang papa, kay si mukhaon po sila ba. Binlan, ito, dako man niyo, kaning isa. Dako ni. Ay mo kabalakas akong kamot mga idol ha, kay limpyo ni. Usa ko mukha mo hinaw jud ko, manabon. Salamat sa pagtanaw mga idol.